The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Pag-ampo alang sa pamilya. O among Dios og amahan sa tanan, diha ni Kristo imong anak og among manunubos. Imong gihimo kaming tanan nga mga anak sa imong banay ang simbahan. Sa imong grasya o gugma, tabangi ang among banay, nga ana sa tanang dapit sa kalibutan. Og hiusaha kami diha sa pagkamatinumanon sa imong ebanghelyo. Sa among pagsaulog sa santos nga Eukaristiya, og pagdawat sa imong lawas ug dugo, hatagi kami sa kaamguhan aron ang imong presensya. Mag-auhag ka namo sa pagpadayon sa imong magkaluwas nun nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balaang banay, uban sa panabang sa Espiritu Santo, maggiya sa tanang banay, labi na ang mga gisulay, nga mamahimong balay sa panagdait o pag-ampo o sa kanunay, mangita sa imong kamatuoran ug magpuyo sa imong gugma. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Jesus, kaluy kami. Maria ug Jose, iampo ninyo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu. Amen. Mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, avid listeners of this program, ang tulumanon, ang kahayag sa pagtuong Katoliko, aniyan usab, no? Sa kahanginan, of course, tinhigyapon sa RMN Dipolog, DXDR 981, no? Sa AM band sa inyong mga radyo o sa FM 94.1. Usab naka-simulcasts kay mao to AM ug FM og sa online internet kay naka-online man no sa internet sa rmndpolog.weebly.com. Okay, ang atong pizza karon, pizza 11 sa bulan sa Setyembre tuig 2016. Okay, mangikala atong gisaad sa miagi, no? Miaging Domingo. Sa naghinapos na gyud ang atong segments mong tulumanon, no? Sa miaging Domingo. Doon na tayo gibasa, no? Nga usa ka pulong o usa ka ingnon talang message nga mubo gikan ni Mother Teresa of Calcutta. Atong gibasa ang iyang mensahe bisan sa hamubo lang
Kay lagi no ni antong Domingo mao man ang gitakda nga adlaw diin ikanonisa no o ikanonize siya ingon nga usa ka santos o usa ka balaan. Ang buot ipasabot nga gideklara siya sa Universal Church no o sa Catholic Church nga pagailhon siya nga tinuod gayud nga balaan, tinuod gayud nga santos dili kaduha-duhaan. Gideklara siya para ba nga makasigurado ta kay sa ato nang giingon no sa miagi nga kitang mga tao diri sa yuta basta walay deklarasyon ang atong simbahan nga giniyahan sa Espiritu Santo, dili sa ta magtawganay og santos, no? Although ang definition sa saint o santos kana mang nagasubay sa mga pulong sa Dios, nagsunod sa mga lakang ni Kristo, santos man na. Pero sa hinungdan nga kita mga tao diri sa yuta, di man gud ta kasiguro sa atong paghukom sa atong isig katao. Kay dili man ta Dios nga makabasa sa kasing-kasing sa tao ug sa huna-huna. Kay mahimo man nga ako magtuo nga ikaw karon naminaw nga tungod kay nakaila ko nimo, nakakita ko nimo, nga buutan ka, nya dili man ko kasigurado kung santos bagyo ka, kay ang labing nasayod ang Dios raman. Kay basin bayaog na akay nabuhat nga wa lang ko kita. Oh? Kay sa tapig nimo gihimo nga nagpakaaron ingnon lang di ay ka. No? Pero ang Dios mo'y labing nasayod. Kung santos bagyo kag dili. Mao na ako di ko kasigurado, mao na nga dili ta magtawgan og santos diri buhi pata. Pero ang simbahan naa siya kapabilidad sa pagpiho niya na kanang gitawag na tuog canonization. Gani dili pa na canonization na apay unang step ana, beatification. Kung ma-beatify ka, then ma-investigar yung ayo, usa pa dayon ang canonization. Unya sa canonization duha o tulo nga gikinahanglan sa pagailhon nga santos nga doon na joy milagro. Kay usa man yun na sa ilhanan sa usa ka balaan nga naay milagro. No, mahimo man nga wala, no? Mahimo man nga wala. O buutan daay ka, no? Tubangan si Ginoo, nahimo nimo. Yeah. Pero mao lagi diri sa kalibutan di tang kasigurado kita mga tao sa paghukom sa atong isig ka tao. Pero ang simbahan sa ngilit giniyahan sa Espiritu Santo, no? Collectively, hinugpong, nabuo ang Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes, mao na nga basta maghugpong na gani ang mga kadagkuan sa simbahan na ang mahimong pronouncement ana, final, official declaration, katuhuan yun na, makasaligan paras atong nahitabo sa Council of Jerusalem. Diin na nagdebate sila, no? Human sa debate, mitingog si Pedro, dahil nang iyang mga pamulong wala gyud supaka sa mga sakop dito sa maong council. Okay, siya may panguho. Dayon gidasunan pod ni Santiago kay siya may obispo dito sa Jerusalem. So ingon ana nga binding tungod pod sa gahom nga naa sa mga kadagkuan sa simbahan, no? Kanang gitawag na tug magisterium, hugpong sa mga magtutudlo. Ang unang hugpong sa mga magtutudlo kon magisterium mao man ang mga apostol, no? Ana sila gahom kanang gitawag na tug binding and loosing ang inyong idili diri sa yuta, idili ug itugot usab sa langit, no? Mateo 18:18 actually gahom na sa Dios, gahom na ni Kristo, di ba? Pinadayag 3:7. Ang simbolo ana nga gahom, simbolo ana Yahweh, key. Si Kristo may gahawid ana. Pero sa 12 ka apostol, iyan ang gitugyan ngadto ni Pedro.
Di ba? Gitugyan niya ngadto ni Pedro, Mateo 16:19 mao na nga ang pagtuong Katoliko. Moingon gyud nga si Pedro mao'y unang gipili ni Kristo nga mahimo niyang representative. Nganong representative man kay sumala sa Juan 10:16 ang usa ka iglesia, usa ka panon na may usa ka head nga magbalantay ang terma na usa ka pangulo, usa ka magbalantay. Unya mao man na si Kristo. Unya sa 12 ka apostol ang iyang gahom kanang kiyawe, authority. Dito man niya gitugyan ni Pedro, but pasabot ang iyang pagkamagbalantay nga usa, iyang gilugway ngadto ni Pedro. Kaya dito man niya ni Pedro gitugyan ang mga yawi siging harian sa langit. Ang iyang authority ba sa pagdili og pagtugot. Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi siging harian sa langit. Ang imong idili diri syuta, idili na ko sa langit. Ang imong itugot mo man na ang gahom ni Kristo, di ba? Iyang gilugway ngadto ni Pedro, but pasabot siya may gihimong representative. Siya may unang gipili ni Kristo nga mahimong executive minister. Dili si Felix Manalo, dili si Ellen White sa Batista, no? Dili si Kibuloy sa Davao, dili si Villanueva, no, sa Jesus is Lord, no? Dili po si Charles T. Russell sa Saxeniuba, Joseph Smith sa Mormons, dili na sila, no? Ang unang gipili ni Kristo mao si Apostol Pedro. Nya importante kaini sa kanabang doktrina sa panaghiusa. Importante kaini sa doktrina sa panaghiusa. No, timan anatuna kay kahibalo man si Kristo kay kung wala niya pilia si Pedro, wala niya gibilin ngadto ni Pedro ang iyabang katawhan nga pagkanon. Ang mahitabo bisan kinsa ramoy atong pilion nga mangulo, di ba? Pero mao manggali na ang nahitabo nato ron kay wala man nato sunda ang protokol sa Biblia mo nang magpili-pili ta atong kaugalingong leader. O di ba? Ang mga iglesia ni Kristo ang ilang gipili si Felix Manalo, mo kuno'y unang executive. Musugo pagyod, ang hil pagyod. Then pagkamatay ni Felix Manalo, ang anak mo'y gipuli si Eranio. Then sunod, pagkamatay po ni Eranio, si Eduardo, ang anak ni Eranio. So ingon anak, maghimo ba ta atong kaugalingon ba nga kana bang leader nga dili mao'y gipili ni Kristo. Dayon matuputa sa Saxeniuba ang giilan nilang prime mover kuno sa tinuod nga nanguna nila as a prime mover si Charles T. Russell. Dili gihapon si Charles T. Russell, no? Kay si Pedro man ang gipili ni Kristo. Dayon daghan pa, no? Ellen White sa Adventist. Sa ako manggaling nahibawan kanang Adventist. Ni dugang kog research ana, no, bag-o lang nga kana dayong Adventist sa akong nahibaw-an sa wala pagyud na purma ni Ellen White ng iyang Seventh-day Adventist na member day na o kana bang ni uban-uban ba sa grupo ni William Miller, itong gitawag og Millerite group o Millerite nya kato si William Miller Baptist. Pero dili nato matawag og pure Baptist si Miller kay naman siya mga pagtulunan nga iya pod iyabang kaugalingong interpretation. Muna nga katong iyang kahugpungan wala to gitawag og Baptist, although na member siya sa Baptist, pero ang iyang mga pagtulunan murag dili Baptist. kay naman siya kaugalingong interpretation gani magtagna-tagna pa siya. Magtagna-tagna. Dayon di ra ba mga tuman? Di mga tuman. Nya katong iyang kausa gitawag tog Millerites. Unya kini si Ellen White o ang iyang pamilya sa akong nahibaw-an, ang original gyud unta nga pundok ani Methodist, Protestante, no. Methodist ako man ang nabasa sa Wikipedia, no, bag-o ra gyud, no. Methodist na ang relihiyon sa iyang pamilya. Pero
ni apil lagi sila atong kahugpungan ni William Miller, itong gitawag og Millerites, nag-uban-uban na sila dito. Oh, sa ato pa, membro gyud unta sila sa Millerites. Pero agi lang atong tagna-tagna ni Miller nga wa matuman, mo nang nangabugnaw ang mga sakop ni Miller. Gani sa Wikipedia, murag nabahin gali ito na paksyon. Kay lahi tong sa grupo ni Ellen White nga gitawag og Seventh-day Adventist, lahi po tong usa ka paksyon nga gitawag og Adventist sa tong Advent Christians o Advent Christians. Dayon katong sa napaksyon nga uban ni Ellen White gitawag og Seventh-day Adventist. Nya didto sa Seventh-day Adventism didto gipahimug-atan pag-ayo ng seventh day of the week Sabat. Nya mura bag ilang gibalik nila tong giundangan naman unta. Okay. Kay si Obispo Ignacio pa disipulo ni San Juan nga ang solemnity sa Sabat nga matunog og seventh day of the week Saturday ibalhin na sa Lord's Day nga Domingo, no? Di ba naman tay referensya ana? Yun na officially declared yun na o kana bang na dogmatically declared ang pag-transfer ni adtong Council of Laodicea, no? 363. Oh, di ba? Mauna nga nabalhin na. Mo bitaw nga naabtan na ni Constantinos yang panahon nga ang mga Kristiyano Domingo na may gibantayan. Domingo na although na paghapoy magbantayan anang Sabado labi na to mga Hudiyo nga modawat sa Christianity, pero hinay-hinay gyud nilang gibalhin. Okay, si Pablo pa lang nagsulti na daan nga pahibaw na daan na sa Colosas 2:14 nga 2:17 nga kadtong mga ceremonial essence of the law, gitapos ni Kristo sa krus. Unya kanang pagpatunong sa ikapito o kanang pagpatunong sa kanus-ata musugod og trabaho, seremonial man na. Kay sa balaod sa igpapahulay, sa doktrina sa igpapahulay, wala ra ba gyud maghisgot og unsay adlaw sa first day of work. Giingon lang, unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Wa gyud maghisgot ang balaod gyud sa napulo kasugo nga kinahanglan ang unang adlaw sa trabaho, unang adlaw simana nga Domingo. Mao na nga ang ikapito dili mausab. Pero wala giingon ra unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Mao na nga ang Katoliko nga exegesis moingon nga seremonial lang pagpatunong. So kay seremonial sa to pa mausob o matapos o kanus ama na matapos sa kamatayon ni Kristo sa krus. Bueno, sa Mateo 5:17 giingon nga si Kristo wala mo anhi aron pagguba sa balaod ni Moses. Magpasabot sa Old Covenant, no? Wala kay katong pag-anhi ni Kristo, wa man to ingon nga namatay din siya. O sa wa pa siya mamatay, obligado gid siya pagsunod atong Old Covenant. Di ba? Katong igpapahulay nga matuno og 70 of the week, kay 70 of the week man itong igpapahulay sa daang kasabutan. So muna hinungdan nga nabatasan ni Kristo magbalik-balik yun sa adlaw igpapahulay sa adlaw Sabado, kay matinumanon man to si Kristo sa balaod sa mga Hudyo. Pero siya may nakasabot og ayo. Di ba? Pista apil pa gani mo tambong ko si Kristo og pista kay ang Old Covenant lagi binding pa man sa wa pa mamatay si Kristo. Mo nang si Kristo apil-apil gyud og igpapahulay nga Sabado nabatasan pero wa siya mag-ingon nga dili ni ibalhin kay ang mga ceremonial essence of the law lagi tapuson sa krus niya. Tapuson sa krus. Tapuson sa to pa maundang mo na si Pablo gapasidaan ng daan. Gaingon ng daan nga dili na ta motugot nga hukman pata atong mga kalagdaan nga para sa atong kanon. Di na kuno ta hukman na kay katong mga kosher laws, may tungod sa kalanon na part man na sa ceremonial kay wala man ay appeal sa divine law o moral law sa napulo kasugo. Mo na appeal na dito sa
seremonyal nga gitapos ni Kristo sa krus. Mo nang naingon si Pablo, ay namugtugot nga hukman pamug bisag unsa inyong kanon. Di ba? Sa tema o niya sa kalanon ato ning isgutan og ayo. Mao na ay namugtugot din dili lang kay kana. Kay giapil mo po ng mga sabat. Gani kung naamoy libro sa Adventist nga ang debosyon gisinggol ra ba gyud pagsulti, dili ra ba gyud sabats. Ang sabat. Pero may gitag sabat ma general na madaghan man na lain tong yearly, lain po tong weekly. Di ba? Pero wala gyud mag-ingon si Pablo nga walay apil ng 70 of the week o weekly sabat nga dili na siya mausob. Wa mag-ingon si Pablo ana. Gi-general gyud niya sabat. Mga igpapahulay. Yun naagali mo singular gyud nga igpapahulay. Murag that it seems 70 of the week. Pero wala siya mag-exempt. Ay na magtugot nga hukman pa mo kay anang naa. Kay katong mga sabat nila pa nagtigom nila mga pista nila sa daang kasabutan, gitapos lagi sa cross. Dayon landong ra kuno to mo nang kanang sabat nila sa daang kasabutan, landong ra to siyado. Pero kay ang sabat naaman siya divine essence, naaman siya moral law, o naaman siya moral essence kanang sa usa ka semana naagi pahulay. Gitawag na siya ikapito. Not necessarily 70 of the week. Kailangan mo nang may tag ikapito o imo jong i-specific ba ikapitong adlaw semana. Di ba? Lahi na. Kaya kung maingon lang kag ikapito, dili pa na siya specific. Kay mahimong diya sa semana, mahimong bisang unsang adlaw, mahimong ikapito. Kay magdepende man na og unsa kang adlaw mo sugod og trabaho. O kung musugod ka og Lunes, ang imong ikapito Domingo. Di ba? Kung musugod ka Martes, di Lunes po imong ikapito. Mo ba? Lunes? Dili. Lunes. Lunes di ay. Lunes. So mag-usab-usab ang ikapito. O imo jong i-specific yun, 70 of the week, aka na. Pero ang balaod, dili man 70 of the week. Pero agatong sa debate na mo sa akong hinggalang Adventist, na ay siya hubad nga gibasa, nga mabasa yun ng 70 of the week diya sa Exodo 20, versikulo 8. Pero ning react ko, ning respond ko nga, dili man na mao sa original. Kaya kung muadto ta sa Hebrew manuscript, wala man gipun dito 70 of the week. Wa man pun dito. So dili na siya accurate translation. Kay sa akong hubad, igo ra gyud giingon dito kanang sabat gyud balaod doktrina sa sabat, unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. Wala mag-isgot unsa nga adlaw masugod og trabaho, mao na nga kanang pagpatunong sa unang adlaw sa trabaho ug pagpatunong sa ikapito, ceremonial essence of the law na. So kay ceremonial essence of the law, tapos na katong ilang ceremonial sa daang kasabutan, tapos sa krus. So kay natapos, kinahanglan ilisdan. Kinahanglan siyang ilisdan nga naman, kay naaman siya divine essence. Naaman siya moral essence o natural essence. Unsa man ang natural essence of the law sa igpapahulay, nga sa usa ka semana naagi pahulay. Unya gitawag ng ikapito. Nga naman, kay og musugod kag Domingo, ikapito, Saturday, kanang Jewish Sabbath. Di ba? Ug musugod tag Lunes, ang atong ikapito, Domingo. Mo bitaw nga kung naamoy CCC o Catechism of the Catholic Church, di ba kanang Domingo, unang adlaw semana, gitawag nag 7th day diri sa New Testament, New Covenant. Basahan ninyo Catechism 1166. Di ba ang Sunday, Day of the Resurrection, the Lord's Day, gitawag og 7th day. Gitawag. Mahimong 7th day ang Sunday kung musugod tag Lunes. Di ba? Pero kung musugod po tag Domingo, ang atong 7th day, maunang 7th day of the week. So, ceremonial essence man lagi ang pagpatunong, mauna nga, katong unang ceremonial nila nga matunong og 7th day of the week, landong
landong gitapos sa krus mo nang kinahanglang ilisdan. Kanong kinahanglang ilisdan? Kay naaman say divine essence, naaman say moral essence. No? Ang pruiba na litra por litra kanang sa Hebrews chapter 4 verse 9 nga giingon nga naa gihapoy pahulay. Dili naa gihapoy 7th day of the week. Aw naa man gihapoy 7th day of the week, pero ang translation gyud nga na nga accurate naa gihapoy pahulay. No, naa gihapoy pahulay. Pero ug unsa na kinahanglan mabalhin ana. Okay, sa utso gali nagisgot mag lain ng adlaw. Pero katong akong higalang Adventist mo ingon man siya nga kana kunong laing adlaw diha Sabado gihapon, na bago laing adlaw Sabado gihapon. Kaya ang iyang gihimong example kana mang ingon ani man ang iyang style pod nga mura pud kag magkatuo ba kay murag na pud siya logic. Nya mayong gapan ang lead karon Sabado. Sabado. Then pagkasunod Sabado, lain na pong Sabado. Ginana niya pag hulagway iyang tubag nga Sabado lagi kuno gihapon. Pero dili man na ang konteksto dito sa utso kung ayuhon nimo nagbasa, no? Kay kung mayong kag laing karon Sabado ron, lain na pong Sabado sunod. Pero kung ayuhon yun imong sabto ng konteksto, labi na kung imong ikonik na sa Kolosas, kanang Hebrehanon 4:8 pag ingon diha lain na ang adlaw sa pahulay, kinahanglan sabto na to na nga lain na gyud. Kay landong man tong ilang Old Covenant 7th day of the week nga itunong nila diha ang Sabat kung pahulay. Landong ra gud to gitapos sa cross. So kinahanglan ilisdan. So kanang pag-ingon diha sa Hebrews 4:8 nga lain ang adlaw, dili na gyud na 7th day of the week. Kay kung 7th day of the week gyapon sa to pa dili din na landong. Say of days Pablo. Kay katong mga landong nga mga kalagdaan gitapos man ni Kristo sa krus. So kung mayong kag Sabado gihapon, so dili na siya landong. Ato pa moral na siya, divine na siya kanang 7th day of the week nga diha ipatunong. Pero mo conflict man na labi nagmutuon kag church history. Labi na sa imong i-cross-examine ng mga disciple sa mga apostol. For example, si Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan. Research ragod mo sa credential ni Obispo Ignacio. Kung matandi ba nato ni Ellen White ang credential ni Obispo Ignacio. Okay, ako sigurista man ko. Mas mutuog yung kong Obispo Ignacio nga man disipulo ni San Juan. Disipulo ni San Juan. Niingon siya nga dili na ako to akong basahon ni ko na lang ning i-expound ning igpapahulay kay nasugda naman ni nako, no? Ako sa ning ukbo ning akong referensya, no? Pero timan-an biya na to nga kadtong ilang mga katiguman sa daan na itagna nga pahunongon, no? Osias 2:11. Pahunongon ko usab ang iyang tanang kalipay, ang iyang mga piyesta, ang iyang mga bag-ong bulan ug ang iyang mga adlaw igpapahulay. Iyang adlaw mga igpapahulay. Ang Adventist mo ingon man nga walay labot ng 7th kanang weekly, ang 7th day of the week, wala man giingon diri, adlaw igpapahulay, ingon man diri ang mga piyesta, ang iyang mga igpapahulay, ang iyang tanan nga mga maligdong panganagtigom, panagkatigom, no? Dili nato ni sabton nga tanang kuan piyesta. Kay duha man ka set of piyesta katong sa daan o karong bag-o kana mga bag-ong piyesta nato nga giimbento sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Ulahi na kanang pista nato ron sa mga santos, dili na katong pista nga gipahunong sa daan. Kay ang gipahunong nga pista simpre kadtong kalagdaan nila ilang covenant sa una sa daang kasabutan. Kay mo man na ang gisgutan ni Pablo sa Kolosas 2:14 nga 2:17. Katong kalagdaan nila, katong covenant, katong mga kalagdaan nga naapil sa ilang covenant sa daan. Mao to'y gipahunong. Motong katong akong higalang Adventist ningon siya, gamit mo nang Osias 2:11 nga pahunongon ang mga pista o gigpapahulay, maigo mo na mga Katoliko kay naama mo'y pista. Dili mi maigo ana. Ngano man? Kanang pista diha nga gipasabot kung understanding the scripture in context kadto man ang mga pista nila sa daan nga covenant.
Wa man na giingon diha nga mga bag-ong pista nga giimbento sa simbahan nga gitukod ni Kristo, kon iglesia nga gitukod ni Kristo nga mao ning Katoliko. Oh, kay bag-o man na, kay ang ilang seremonya lagi essence of the law sa daan gitapos man sa krus, mao na nga kay gitapos man to ang simbahan nga gitukod ni Kristo, pwede na pod mag-imbento og bag-ong pista. Basta dili na tong daan kay gitapos naman to sa krus. Bag-o na pod kay nganong bag-o na pod kay bag-o naman pod ang covenant. Unya unsa may gibasihan ana sa Katoliko nga sa bag-o nga covenant ang simbahan ni Kristo pwede pod makahimo og iyang mga ceremonial essence of the law. Kay pareha sa daang kasabutan, di ba sila ni Moses naa sila authority sa paghimo og mga ceremonial po nilang kalagdaan? Di ba? Mas grabe man gaytong ila sa una kay lapas lang kay igpapahulay, batuon kang tud mamatay, mananapaw patyon. Di ba? Grabe tong ilang kubinan sa daan kay borbidang pagka-istrikto, maghalin lang ka og kanang sana maglungag ka na pat sipiat na ka. Grabe tong ilang mga ceremonial essence of the law. Oh, sa daang kasabutan. Unya kay gitapos lagi na sa krus ni Kristo mo nang wala na tong ilang mga ceremonial essence of the law sa daan. Bag-o na pud tang covenant, diri na pud ta ni Kristo ug sa iyang simbahan. Unya kay ang iyang simbahan na may gahom gihapon anang maghimo og mga kalagdaan nga kanang ceremonial. Oh, klaro kay na Mateo 18:18 ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot. Mauna nga pag kahibalo sa mga obispo nga, uy, 7th day of the week, ceremonial man na. Oh, kanang pagpatunong, unang, kay gitapos man tong daan, unang kinanglang ilisda na to, una nga, katong Council of Laodicea, balido to nga, pag-transfer Walido to, naklaro kay nang gahom sa simbahan, ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot. May silang ano man lagi berita, si Kristo nabatasan man niya sa igpapahulay sa mga Hudiyo, lagi kay katong panahon na God, binding pa ang Old Covenant. Wala mo ani si Kristo aron sa pagbungkag. Katong pag-anhi ni Kristo, wala niya bungkag gadayon. Oh? Hindi man po na mabungkag kay kana gong daang kasabutan na ama na siya term. So sa iyang term kinahanglan matuman. Muna si Kristo sa wa pa si mamatay, tanan yung kuan kanang gibantayan sa mga Hudiyo, iyang gibantayan. Gani makaingon ko kung itandi nato ng Seventh-day Adventist og si Kristo dili biya parehas. Ngano man kay si Kristo bantay sa pista sa daang kasabutan, bantay pud siya kanang Sabado nga 7th day of the week. Bantay siya unya ang Adventist ron kay ang ilang bantayan kana ramang 7th day of the week. Oh, ang pista wala naman. Mo na makaingon ko kining Adventist, combination na siya sa Christian o Jewish. Oh, combination ba? Diri kas Katoliko, labi na sa Council of Florence, tanang mga Jewish custom, tradition gi-abrogate. Oh, kay gitapos na lagi to sa cross. Oh, labi na hasta po ng dugo. Oh. Pero sa Council of Jerusalem, gi-appeal pa na nila, nga gidili gihapon na nila. Okay, naambo sila authority. Pero, wa tayo mabasa nga, katong pag-ingon nila sa Council of Jerusalem nga, dili paghihapon ta magkaon og dugo, wala mag-ingon si James dito nga, gikan na ni Kristo nga pagtulonan sa bagong kasabutan. Kaya wa na gid manunlo si Kristo ana. Man na nila gi-quote sa daan. Kaya dito mo na sa daang kasabutan ng kanang pagdili sa dugo, pero dili manggali na universal law. Bisan sa ilang panahon kay sa Levitico 10:18 na may panahon nga ilang makaon sila dugo. Di ba? Basta aragon ninyo ng Levitico 10:18 nga bisan sa daang kasabutan nga gadili sila ana na panahon nga magkaon sila. Muna nga dili na siya universal law. Kay ang New Covenant God universal law. Mayong gitag universal law kadtong mga gitudlo ni Kristo. Kay siya man tong nag-ingon di ba na sulat man na nga akong balay isuto pa ang katawhan kay kanang balay katawhan man na simbahan sa 1 Timoteo 3:15 pagahinganlan kining balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran. Oh, ang prophetic ni dili ni gitumbok katong daan. Kay katong daan dili man to alang sa tanang kanasuran. Para raman tos mga Hudiyo.
So kanang Marcos 11:17 nga naingon si Kristo hinganlan og alang sa tanang kanasuran, prophetic na siya nga mahitabo sa bag-ong kasabutan. Kaya ang bag-ong kasabutan alang sa tanan man, universal o Catholic, no? Sa Grego, ang kombinasyon English o Grego. O na Catholic kay sa Grolier God Katolikos. Then dito ka sa buhat ni 31, Ecclesia Catholes sa in English throughout all. Pero maura na lukop o sa tibuok kalibutan. Mauna prophetic. So ang mga balaod ni Kristo sa bag-ong kasabutan pang-universal, dili temporal. Unyawa naman magtudlo si Kristo nga dili pakaong dugo. Gani ang iyang dugo pakaon man niya kay niingon siya nga diha sa San Juan 6, ang akong lawas matuod nga kalanon, ang akong dugo matuod nga ilimnon. Inom pa manggaling, di kay kaon lang, no? Di ba? So mao na mga tinahod nga tigpaminaw, mao na nga sa Council of Florence, tuot ana kay Council, Christian Council mo na. Nalagi authority ang mga obispo. Ang inyong idili diri syuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot, no? Nya mingon sila nga di man na maoberitas ato pa pwede day usbo ng divine law sa mga obispo. Ang pangutana po na mo ana, kining Katoliko kay mo man ni original gigiyahan si Espiritu Santo, mahimo kana niya nga kanang divine law usbo niya. dili makausob ang mga obispo anang divine law kanang naas na pulo kasugo ba, no? Sa sakto nga pagsabot, dili makausob ang mga obispo ana kay ang Holy Spirit pud nagagiya niya, dili man pud mousab ana. Unang dili gina mousab. O di ba? O kanang sa makaay ng mga divine law, dili ka mangawat, di ka magpatay, dili ka sana manapaw sa pana dirabog kami muray sana. Napulo kasugo ba, di ka magbato og laing Dios. Kanang pag-ingon nga dili magbato og laing Dios, apil na nang maghimo kag rebolto nga himuon nimong Dios, ha? Bawal na. Tudlo man pong Katoliko ana. Kanang ato mga rebolto dili man na Dios. Diba sa tema nato sa larawan, lahi man ang Dios, lahi butong larawan nga dili Dios. Ang Dios katong gituhuan nga Dios unya dili tinuod. Nya ato mga larawan dili man na Dios. Kay wala man na itudlo pare nga Dios. So dili na Dios. So, mayang kag tanang divine law, gitudlo gihapon nas Katoliko. Kay dili man gyud siya kausab ana, nganong dili siya kausab kay dili man pud siya mousab ana, kay ang Espiritu Santo nga giya niya dili man pud magkahuna-huna og usab ana. Kay ang iyang ceremonial essence lang ang iyang giusob. Kanang pagpatunong unsa nga adlaw mo sugod og trabaho ug ang pagpatunong sa ikapito, no? Di ba, masahon ako na ito kaning akon, naaman diri akong referensya di ay, kung masahon niya, Lord's Day, Catechism, CCC 1166, by a tradition handed down from the apostles, which took its origin from the very day of Christ's resurrection, the Church celebrates the Paschal mystery every seventh day, which day is appropriately called the Lord's Day or Sunday. Na sa Catechism gitawag og 7th day ng Lord's Day o Sunday. Yan naman, mahimo man yung 7th day ang Lord's Day o Sunday kung musugod tag Lunes. Timan ibi ha, ceremonial ng pagpatunong. So kay ceremonial ang pagpatunong, sa ato pa kadtong daan nga ilang gipatunong mawala to. Anong mawala to? Kay gitapos man sa krus daan lagi. So, mao nang ilisdan. Nganong ilisdan? Kay naaman siya divine essence. Ang divine essence, mao man nang giingon nga sa unom kaadlaw trabaho ikapito pahulay. O mo na ngabot pa sa usa ka semana naagi pahulay. Kanang ikapito. Di ba? So naa siya ceremonial essence. O dili, naa siya divine o moral essence. Nga sa usa ka semana naagi pahulay gitawag nag ikapito. Nganong ikapito kay musugod kag Lunes, lahi imo ikapito. Musugod kag Domingo, lahi imo ikapito. Sugod kag Martes, lahi imo ikapito.
Di ba? Not necessarily gyud nga kanang ipapahulay 7th day of the week. 7th day of the week ang mga Hudyo kay diya man gyud nila gipatunong ng 7th day. Mo bitaw nga kung muuyon mo anang giingon nila nga ang ilhanan sa matuod nga katawhan sa Dios o Kristiyano 7th day Adventist ang itawag. Pananglit lang ba no kung ang atong itawag sa matuod nga katawhan ni Kristo 7th day Adventist? Makaingon man ko nga Katoliko may tinuod nga 7th day Adventist. No? Nga naman, kay siya may nagtudlo og insakto. May tungod sa igpapahulay nga nakabasig yun sa sugo. Kay ang 7th day Adventist, ila mang girevise ang doktrina sa igpapahulay. Ila mang gipunan. Nga ang Sabat ko no, ingon ani, unom kaadlaw trabaho, ikapito pahulay. Dayon timan iha, ang unang adlaw sa pagtrabaho, Domingo gyud. O unang adlaw semana. Mao nga ang ikapito, dili na siya mausog. Dugangan man nila og huna-huna ngayon ana nga wala man na dito sa Biblia. Ang giingon sa Dios, ang iyang doktrina sa igpapahulay, igor sa giingon, unom kaadlaw trabaho, ikapito pahulay. Na, kung kana lang, sa ato pa, dili specific ng igpapahulay di ay. Kay dipindi man naon sa adlaw at musugod og trabaho mo bitaw tong hinumdum mo sa debate. Ako man tong gikutlo tong Jewish Encyclopedia mo tug naa pa ba to diri sa kung gidala nga referensya. Asa man to? Kay hinumdum mo to katong Jewish Encyclopedia volume 10 page 604 ba to no kung wa ko malimot abot ug naa ba diri sa akong reference nga gidala. Okay. Di ara. Di ara na eh. Jewish Encyclopedia Volume 10, page 604, no? Sa kuana, diretso na sa Binisaya, no? Giingon, ang ikapito kaadlaw nagpasabot sa usa ka adlaw nga musunod human sa unom ka nagsunod-sunod nga adlaw. Samtang ang ikapito kaadlaw mao ang igpapahulay, walay piho sa adlaw sa simanang gipasabot, no? Jewish Encyclopedia volume 10 page 604. So dili specific ng Sabat. Kay dipindi man naon sang adlaw mo sugod og trabaho kay sa balaod wa man maghisgot unsay first day of work. Di ba? Sa divine law mo nang seremonyal ng pagpatunong sa unang adlaw sa trabaho o pagpatunong sa ikapito. So ang ilang seremonyal ana 7th day of the week sa daang kasabutan. Nga gitapos man na sa krus ni Kristo mo nang ilisda na kay naman po siya divine essence moral law. Na naagay pahulay sa usa ka semana. Unang gibalhin sa mga obispo. Ya sa gahom ang simbahan ana ang inyong idili diri sa yuta idili na ko sa langit no pwede kay ceremonial essence man na so to pwede na mausob sa mga obispo. Pero kanang divine essence of the law, dili na pwede mausob. Kaya dili man po na niya usbon. Kaya Espiritu Santo kay gagiya niya. Kaya napadala sa Pentecostes niya, nga nung usbon na niya. Nga ang Espiritu Santo di man sugot. Munang Katoliko, dili makawala yun. Nga naghapoy pahulay. Muna nga kanang religion po ron, na may religion po ron nga nagamit sa Biblia nga, wa na kuno'y pahulay. Wa na kuno'y pahulay. Naamay na kaya naamay dili angay tuhuan na to. Kaya naamang yapoy paulay na Hebrehanon 4:9. Nagyapoy pasabot rest. Pero giusab na. Kaya seremonya lagi ng pagpatunong. Pero sa bag-o pa, sa dihang wala pag yun na mahibaw dayon sa mga sakop, siyempre, og unsay na batasan nila, ila pag yun ang ipadayon para sa atong sa Lucas 23 ba to, katong si Santa Maria og uban pa dito nga katong namatay mo to si Kristo, di ba? Dahil pagkamatay niya, pagkasabado ato, namahulay itong mga Kristiyano ato, di ba? O katong si Santa Maria og uban pa. Sa may hinungdan, ang uban na pa, mga Adventist, may sila, mga Kristiyano lagi sa badog hapon, atong kinahanglan, atong sabton sa panahon. Katong higayon na, wala pa kaisla kabaluan na unsay kalainan sa bagong kasabutan. So, ug unsay ilang nabatasan, ipadayon pa yun na nila, kana manggaling dili pagkaog dugo, ila pa nang ipadayon sa Council of Jerusalem. Di ba? Pero ug moingon kag, nyo ko binang-teaching ba ng dili pagkaon ng dugo? Dili na, kaya man nagtudlos Kristo na sa bagong kasabutan.
Oh, dayon, wa pod mo giingon si Kristo nga kining Sabado nga atong gibantayan sa bag-o pa nga dili ni pwede ibalhin. Kay kung dili ni pwede ibalhin sa ato pa sayop si Pablo sa iyang komentaryo anang Sabat sa Kolosas 2. 14 nga 2:17 naingon siya kanang mga kalagdaan nga mahulog og seremonyal ako lang gi-paraphrase gitapos na ni Kristo sa krus. Landong na. Nya kay landong man ang ceremonial essence sa Sabat sa mga Hudiyo, 7th day of the week, sa ito pa usbon kay landong na. Dili pa na mao. Mo bitaw nga sa Catechism ang Lord's Day nga Domingo mo ni fulfillment of the Sabbath, katumanan. No? Kay katong 7th day of the week, temporary to. Na ay gipaabot nga fulfillment. Mao nang Lord's Day, Day of Resurrection. Timan, ibya, no? Kung ato ba yung sabton ba yun ba? Pero katuloy ko na mo yung kasabutan, kay mo amang tinuod. Nga, kung katong mga daan nga mga seremonyal, landong, sa ato pa na ay katumanan, na ay tukbang ana sa bagong kasabutan nga lahi. Press good ana, no? At sa may landong sa una kanang entrance sa gingharian, di ba kanang kuan? Unsa man? Kanang tuli, circumcision. Landong man na. O, ceremonial man na. Kay ceremonial man na gitapos sa krus. Unang sa ang mga Kristiyanos dili obligado anang circumcision. Nya unsa may giilis ana? kay ang mga Kristohano naman po iilis ana nga mahulog gyapon na gyapong ceremonial pero nyo kubinan ceremonial na. Unsa man? Kanang kuan. Kanang bunyag. Di ba? Nang bunyag wa man iapis na pulo kasugo. So part na siya sa ceremonial, no? Kung ato ba. Pero lahom pagali kung mangutanan kas Katoliko, lahom pa. Ha? Kay sakramento gyud. Giilisa na og kuan mo na nga ang fulfillment anang tuli diri sa inyo kubinan mao nang kuan bunyag. O na fulfillment. Then katupong ilang duguon nga halad sa daang kasabutan katong mag-ihaw sila hayop, ang fulfillment pud ana katumanan sa bagong kasabutan ang kamatayon ni Kristo sa krus. So, mo nang dili na ta mo awat atong daang kasabutan nga mag-ihaw-ihaw gyapon tag hayop nga ibayad-bayad na tug sala. Kay naa man ay fulfillment sa bagong kasabutan katong kamatayon ni Kristo sa krus. Mao na unsa pa gipang-ilis. May sila dili ko no mailisdan. Dili pwede mailisdan kay ilang man kutloon ng usa nang tekstuha gani nga niingon nga ang Dios way pagkausab way pagkabalhin ilang man kutloon pero out of context lagi. Tinuod na sa divine essence of the law ang Dios dili na niya usbon. O kanang iyang internal essence sa iyang batasan dili na niya usbon. Kung maayo siya, maayo gyud siya hangtod dili gyud sa mahimong dautan. Mo na ipasabot anang ang Dios way pagkabalhin. Iyang internal essence o iyang moral o divine essence dili gyud na mausab. Pero kung maghisgot galitag external essence, for example, kanang manakali mayon ka nga sa daang kasabutan giingon ang Dios dili tao. Kay wala pa man pud siya nagpakatao sa daang kasabutan. Pero nausab na sa bagong kasabutan. Nabalhin nga naman kay ang Diyos nagpakatao. Di ba? Kung maghisgot tag external essence, no? Ang Diyos mausab kay tungod sa iyang gahom sa daang kasabutan, dili pa siya tao kay wa man siya magpakatao. O mito ang Diyos dili tao, mo magaling na gamit-gamiton sa mga iglesia ni Kristo nga si Kristo kay tao man kuno sa tupad dili Diyos kay ang Diyos dili man tao. Out of context lagi. Ano man? Kay kanang Usiyas dang gisgutan nga ang Dios dili tao sa daang kasabutan man na kay during that time wala pa man nagpaka-Dios wala pa man nagpakatao ang Dios kanus ama nagpakatao ang Dios naa diri sa bagong kasabutan pagsugod Juan 1:1 di ba diha na ang pulong sa sinugdan diha na kuno ang amahan nga Dios din diha po kuno ang pulong Diyos po gani, di ba? Dan sa versikulo 14, nagpakatao. Sa ito pa, ang pulong nga Diyos, nagpakatao. Sa ito pa, naaday Diyos nga, nahimong tao. Mauna si Kristo. Di ba? Sa ito pa, nausab. Anong nausab man? Kay, naa naman siya lawas. Naa naman siya unod og bukog. Kay, ang Diyos gid sa iyang kahimtang, wa man ay unod og bukog. Wala na yung material nga bahin. Pero pagpakatao niya, naa na siya material nga bahin. No, ang ikaduhang persona ra po noon, ang pulong, si Kristo. Dili itong amahan, kaya wa man itong nagpagkatao itong amahan. Di ba? Ang pulong raman nga si Kristo. So, ang Diyos nga pulong, nga nagpagkatao, nausab ang iyang outer, ang iyang unsa siya kay
kanhi espiritu ra siya, way unod ug bukog. Pero pagpakataon niya, unaan na siya unod ug bukog. Mubitaw ang Katoliko moingon nga si Kristo Dios ug tao. Sa iyang pagka-Dios, di siya makita, way unod ug bukog. Pero sa iyang pagkatao, makita siya. Nay unod ug bukog. Ya kana galing mayong magsimba sa Dios sa espiritu sa tupa, way makita kay espiritu di mo na makita. Pero dili man na inanaon pagsabot kay si Kristo lagi giyukbuan gisimba man to nila na Mateo 28:1-9 si Kristo giludhan gisimba nga nakita gyud nay unod ug bukog. Dili espiritu sa kahimtang, tao nga kahimtang gisimba. Di ba? Manasayo po nang itudlo gali nila nga kung magsimba nga waagi ko ni makita. Si Kristo man lagi giludhan, makita am to. Na? Matthew 28:1-9. So, mao na, mga igsoon. Unya, samanto ako matang kutloon tong putlo ni Kuan. At ako sa ning basahon dahil ng Church History by Locke, no? Church History by Locke. O kining sa buhat 11:27 sa Katilingbanon nga Biblia, no? Ang footnote sa Katilingbanon nga Biblia sa buhat 11:27 na atay mabasa nga ingon ani, ang mga pangulo sa Kristiyanong Katilingban gitawag ining paagiha nga nagsunod sa kustumbre sa mga Hudiyo, no? Referring ni siya sa bag-o pa ang iglesia. Nga naapay mga tradisyon sa mga Hudyo nga ilang giapil para sa dili mo kaudugdugo o kanang bantayan paghapon nila ng Sabado. Kay ilang man ang nabatasan. Labi na during that time, bag-o pa ang simbahan ni Kristo. Dili automatic mabiyaan ang ilang mga Jewish custom. Labi na kay kasagaran po nila mga Hudyo. Di ba? Di napoy na yung mga hintil nga nakabig. Di ba? So, mauna. Pero dili gingon nga dili pwede mabalhin sa rason nga ato nang nahisgutan sa unahan. Dahil napagyod sa Church History by Locke. Ang mga matuuhon sa Jerusalem nagiusa sa usara ka kasing-kasing o gunahuna sa sinugdan, nagpadayon sila sa pagtambong sa mga pagsimba sulod sa templo uban sa ilang mga silingan ug misunod sa panig-ingnan sa Ginoo nga misulod usab sa sinagoga, no, kung ato ning iparaphrase sa adlong Sabado. Kaila pa maning sa sinugdanan moapil pa man gyud sila sa Jewish custom. Pero sa sumpay giingon diri apan aduna sila ilang kaugalingon nga mga panagtigom kasagaran sa unang adlaw simana. Sa ito pa Domingo, sila makasimba sa Diyos sumala sa ilang pagtuo kang Hesukristo, no? Church History by Locke, page 9. So sa ato pa, niadtong panahon na, duha ang bantayan sa mga unang Kristiyano. Bantay silang Sabado, bantay po silang Domingo. Ya? Niyaon sa may biblical basis na, katudeng buhat 20 versikulo 7. Nga, Domingo man to, nag-communion sila, o kanang communion, buhat mo na sa pagsimba. Dahil katong pagkabanhaw ni Kristo, pakita sa Domingo, nagtigom ang mga apostol. Sa balay nun to, siradong pultahan, kay hadlok sila itong mga Hudiyo nga, kuha nila, ilang kaibayo sa pananampalataya. So, mauna, din pagka, sunod po Domingo, day after Easter, Sunday, pakita na po ng Ginoo, tigom na po sila. Di ba? Gisugdan na nila, gibalaan na nila kanang day of resurrection. Pero wala lang na nila sa ilang panahon, wala na nila tawag gagigpapahulay. Bisan manggaling karon ang Katoliko dili man igpapahulay ang tawagan na Lord's Day. Mao na kanang 10 commandments na to diya sa atong simbahan, Lord's Day kay mao man ay fulfillment of the Sabbath. Di ba? Pero ang application pahulay ra gyapon kay simba God. Di ba? Di ba? Kay mao man ay fulfillment of the Sabbath. Dayon, wala ko panahon. Ako pa untang basahon tong giingon ni Obispo Ignacio. Pero wala ko igong panahon, no? Pero maapas pa man siguro na ako, no? Pero ay na lang. Kay ang panahon, piki, no? Research lang mo sa Wikipedia, no? Bishop Ignatius. Gani, si Bishop Ignatius po, ato po mabasihan nga nagtuo nga Diyos si Kristo. Manang sayop ng pagtulunan ni Felix Manalo nga dili Diyos si Kristo. Sa sunod, ako ng kutloon nga si Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan, nagtuo nga Diyos si Kristo. Okay. Pero mo lagi kasaliga na kay Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan God. Di ba? So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Okay. Ang ako manuntang i-expound kining mga words ni Mother Teresa kay bago pa siya gi-canonize. Pero lahi man gihapon na itong gi-share ninyo. Okay. Pero kini ako maning gidala-dala gihapon akong outline ani, no?
Pero atangin ninyo sa sunod Domingo po. No? Atangin ninyo sa sunod Domingo po. Okay, wa naman tayo igong panahon. Sige apon, kini ang inyong ubos nga alagad sumong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Beridas. Kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Danilo Luod og Espiritu Ilumba, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo, Nation.